Temporaryong gipabakwit sa covered court sa Barangay Tinago ang di mo menos 90 ka mga pasayro nga na-stranded sa pantalan sa Pier 1 o Pier 3 sa Cebu City. Human gikanselar sa Philippine Coast Guard District Central Visayas ang tanang biyahe pagawas sa Sugbo tungod sa bagyong Opong. Lakip kanila si Leo ug ang 12 ka miyembro sa iyang pamilya nga paingon unta sa Dipolog City aron mo-attend og reunion. Pagabot sa pier, lukat mig ticket nya pagsaka na mo sa barko mga 15 minutes siguro to nag-announce na cancel kay na daw bagyo. Gusto naman dito sa barko mong tulog ay dili man daw pwede. Kay mo bakasyon lagi mi sa Artilem. Kanas. Ignaot na makuha ng bagyo para makabiyahe. Si Arlene Bertolano kinsa paingon unta sa Ormoc City, anaasab karon nag-star sa usa sa mga lawak sa Tinago Barangay Hall. Maglukat mig ticket ba nag-ingon ang gilukatan namo nga di mo dayon kana ay bagyo lisod kay ang among sapi sakto ra gyud ka pamasahe namo. Salamat man mi kay gidala kami diri sa gym tagaan kami pagkaon. Kung wala pa problema namo pang kaon namo sa adlaw-adlaw. Gawas sa foam, makeshift beds ug tents, duna say packed meals ug tubig nga giapod-apod sa Department of Social Welfare and Services sa mga apektadong pasayro. On standby sab ang mga kawani sa Cebu City Disaster Risk Reduction and Management Office. Atong asikaso una diri ang mga pasahero kay naa mo mga bata daghan kay murag ba short ta sa ilang higdaanan lisod manggod kayo udi nato sila iplastar kay tungod sa mga bata ba sumala sa kapitan ma-accommodate ra po sila tanan. Samtang duna paghihapoy pipila ka mga natanggong gawas sa Pier 1 ug duna pasay nagsingabot nga mga turista ug mga pasayro nga nang hinaot makasakay karong adlaw. Ato usab na abtan ang pipila ka mga ticketing outlets nga namaligya og advance tickets. Bisan pa man nga wala pay abiso gikan sa Coast Guard nga libkaso na ang mga biyahe sa barko ug mga adlaw. Samtang mingaw ug walay taw ang nagkariyang tunghaan dinhi sa Cebu City, human gisuspenso ang tanang klase subay sa bagyo. Gani padayon sab ang pagbantay sa Cebu City DRRMO sa mga bukirang barangay sa Cebu City sa mga posibleng pagdahili sa yuta. Sa ato ang 8 ka river sa Cebu City, wala pa mangpod. Ang ato ang mga personnel sa CCDRMO, ato na pong pre-position ang ato mga equipments ug ato ang mga tao nga gi-appeal nato ang mga barangay responders. So naka-position ang ato ang heavy equipment in kaso dunay landslide sa north area o sa south area. Kini si Queenie Holigon alang sa MyTV Cebu.